So mga unta, mine, happy birthday. Naghanda ko sa imong birthday. Ang akong mga kauban, unya pa daw sila mukaon. Nag-ihaw ko pato. Pato. Inadubo nga pato ba? Happy birthday mine. Ako nagaampo nga ang taga kahitasan muhatag nimo daghan pang mga birthday. Ipadayon ang imong kaayo ug lig-o na ang imong kaugalingon tungod kay dagay mga pagsulay karon. Ilabi na sa atong relasyon dagay pagsulay pero ayaw kabalaka. Malampasan ra nato ni. Barog lang nga lig-on ug ipaglaban nato kung unsang atong katungod. Ang pingi atong anak, ang imong gibuntis ang pingi. So ay kabalaka kay na ang Ginoo sa taas nagtan-aw. So salamat kaayo. And happy birthday.